Unja guys, mo ni kari sitwasyon diri sa likanan alas 2 sa kadlawon kining apaw rag kalit ag sapa kay grabing uwana mangod gabi. Kadlawon ni sa alas 12 guys nagsugod unja pagkahuman mo to naglisod ng mga sakdanan motabok kay grabe mga suga ag tubig. Hi guys, good morning yun dyan tanan sa karon. Kadlawon pa ron, alas 2. Ang mga tamitan ng daris kuan. Piatos kay grabing baha Arang kalaw magbaha dari. Unsa, madyo kay among balay kay taas, wala na apil ag amo, pero among mga silingan kumulod sila sa bahagi lang mga bugas nga basa. So mauna ni porma sa mo ang lugar dari guys sa Piatos, grabe ning apaw gud sapa. Grabe man kusog ag uwan gabi boy undang sa pagkaman nakabantay na gud ko nga kusog ning uwan na kay dakua magugdagum. So kani guys mao ni balay sa mo silingan karon di ba ni apaw gud ning sud guys silang kuan babay ag kanang ni tubig. Medyo hadlok pud ning ingani bitaw kanang musud ag tubig sabay kay ni has musud di ba kanang bitin. Ga traffic na guys tungod sa baha. Na guys uga agas pa. Babes! Di ka magusasapa ko, mamamalo. So ingani kasug ang tubig guys sa baha, grabe magadzang kusuga, diri ni silikanan, grabe magadzang kuan naman si mga bayad na sa unahan. Hadlok mo babatungod na ni agas-agas guys kay na mga anod nga mga sin, mga ingani bitaw mga kahoy nga nay lansang. Unsa nangabot na pug mga rescuer guys kay namo mga pamilya nga na-stuck silang bayad sa pakaliog nagbaha. Hadlok pa jud guys kay samtang nagkadugay ag oras nag-anam-anam pug kalaw magbaha kay tan-aw wala man halos pakaliog na gajud. Madyo gani pud guys kay dali ra pud nangabot ang mga rescuer kay pangluwason ni mga tao nga na-stuck dahil sila mga tagsa-tagsang bahay. So ning gamit na gajud makabangka ni mga rescuer kay pangluwason ning mga na-stuck silang bike kay di man pud matabang og PC. Madyo gani guys kay paspas pud mulihok ni mga rescuer kay nalmo sa kapamilya nga hapit na malumos kay pakaliog na gajud kuan baha. Kani guys layo ra sa amo guys adya kay nakimaritis ra mi kay namo mi mga kaigsuunan dali nga nakapuyo. Mga musta ba kay tan-aw okay pa ba sila kay grabe magajud lauma nagbaha usog bagajud. Adya guys kana nakabayulit guys ahon nang mamaga tan-aw lagi mig sanay sitwasyon nato ang mga kaigsuunan nadto nga na-stuck sa baha. Nagkagubot pod daning time guys kay mga sakyan na dili kaagi kay grabing suga ag tubig. Aga ko guys karon bagajud ko kagitag ingani kadakong baha kay kami magbaha dito sa Bohol kay kuan raman kanang gamay-gamay na sa mga basak-basak ra ba mga tanong mare maapektuhan. Pero dani kuya magbaha danin sa hadlok pud magbagyo kay samot na kani nga uwan na gani wan baha na gani kaadyo. Anja guys mo ni national highway padung sa Panabo datan-aw wala man mura sa sapa kay grabing kusog ag tubig. So sa mga wala kay bawo ga voice over day ko kay nay problema ni ang recording daning time kay na basa ning tubig. Kinataga mo gus imburnal guys kay wano kay bawo ahag agianan kay tan-aw wala man grabe na magunsuga din mo mailhan asay imburnal dani or agianan pa ba ni. So pinaka-apektado gud dani guys kana na mga negosyong ginagmay kay gid mga tinda kay nahumol na mga tubig luin ang lutaw naman tanan. So nang lutaw na dani guys pati bugas na nga basa na kay grabing taas ang tubig na sug bagajud. So padadyon bagibog mga rescuer guys para ilikas ni mga na-stuck sa ilang bahay kay naglisod na mga gajud sila pangluwas na ni kay taas na magtubig. A few moments later. Anja guys, alas 5 na, marag ni hubas-hubas na gamay ag baha, pero so gihapon tanaw lang dyan, lawom pa dyan. Legit pa rin itong alas 2, alas 3, singan na kay grabe mga itong lawom dyan, dagan pa yung nangaanod ng mga sinog, mga kahoy nga nilansang. Pero so gihapog tubig guys, dyan maglisod pag gihapog agi ag mga motor o truck, so bawal papaagyan danig mga dagkong mga sakyanan. So lagi pag mga rescuer guys, kaya napagya pa mga pamilya nga na-stuck sa baha, nga pa nila naluwas, so diba? Maadyo gani karon guys kani mga alas 5 mga buntag-buntag na kay wala bug kadyo mga nangaanod nga mga sin mga kahoy nga nilansang mga ingana-ingana. Pero tapos mga bay kadiritso ag mga lapok mga sinsin mga ingana mga nangaanod sa baha. Maadyo gani pud kinapoy mga buutan nga nanghatag og mga pan mga nutriban mga ingana kay para sa mga naapektuhan sa baha. Unja guys napoy nanghatag og lugaw guys para sa mga biktima o di ba maadyo na laman ay sudag kuto-kuto kay sa wagi kaon. Unja suspended na mga klase kay tan-aw wala magmaagian pa baning karsadahan ni nga mura na manig sapa. Unja sani man poy asakyan padung sa eskwelahan nga nagka traffic naman dani da sa mata maglupad ta padung eskwelahan di ba? Unsa guys man ikaw na mura gud ko gibito kay tan-aw wala magatanaw-tanaw ko dali ni baha kay karon paliw kita ingani kadakong kuan na leunop aram baha pero ganina ra gud dito. Ganina ra ni alas 2 sa kadlawon nagsugod ding baha. Kay ni bunak mag-arak sugang uwan pagkagabi. Ganina ra din wag pa ning hubas ning kusog hinuon na. Sabi pa baha. Narangaglo ka. Ganina rin ni kadlawon. Atos unahan lapas ta una murag halos mo tabuna na gadig tao ba. Niabot ka di karsada. Oh.
Mao gihapon oh. Ayun,